Guys, mga tanin jog kuan kinilaw nga tugnos. Kinilaw nga tugnos guys para sa pamahaw. Happy New Year ninyo tanan guys. Great. Happy New Year natang tanan. Oh, nga sa may kinilaw. Gani nga tuman bis merkado ni sa sumi kay palit lagi ta mig kanang panit sa baka ba kay ako anon balbakwahon. Saka may panit na hudan sa timing man nga di hay kanang tugnos palit mig tenga 100 kay tag 200 mag kilo da yung tugnos pero lami man siya. Lami pa na siya kuanon turtahon. So mga tanin jog pamahaw. Guys, mga tanin jog kinilaw nga tugnos. Lami man yung kinilaw ang tugnos. Kami naglaay panakot bitaw. Kami nagdaghan og panakot. Parang lami Mato pag malaki. Hanta guys. Go. Kami na samot nagpuan bulang huy Paris no. Saging. Saging Balik na Ronaldo. Ito ba taga sukal magkuan na meron guys. Palit tayo meron para pang kuan ang unsa ba. Patag para pang bikuhay. Ati ko. So kuan sa pun meron magpansit sa pun meron. Lami ang pansit ba? Abang ang buhay ko no. But Palong life. Nagpagiti man may das Pasko so karon magpan may magpansit pag ni. Biyan siguro ni mo kuan gab sili. sige na. Aw. Buka ka. Wow. Ano siya? Pero saan ito kuan? Bahaw. Ang tatawad mo itong mikado. Kahit pig. Para pang sago sa mga panghanda unsang kuan ba? New Year. Awon sa itagbos bagong tuig. Na palit na mo palihi guys. Kaya magbo na tas New Year unja. Palihi na mo. Ayan, daghang ligin-ligin. Apa? Okay, carrots. Kinsa lagi tag okay carrots diha. Available dares ng ati diha. Yes! Palit sa mga suki lang. Palit na mo. Kamay ko sila lang. Ano ay? Kami ko ana rin. Pang sagulo sa malutoon unja. Ha? Jis? Pila man na? 20. 20. Eh, pipino? Pila kilo yung pipino? Ha? Pila man eh? 20? Pila? 20 na. 20? 20. Majuk pa. Darata, this is tapok guys. Nangana na malit og prutas Dari sa talili sa tanari, nangana na malit og prutas guys. Pila ka na ilang grapes. Ada uy. Alicia. Asa? Alicia. Basa, ansa pa? Alicia. Public Marcon bihon. Dahil kaya din ako na timbangan nag-atang. Ito. Kaya sa ko bihon na rin guys yung tibing. 1/2. Karaha ate, bihon, asukal o kana. Sinugay. Suka toyo. 100. Tulog, sabon, luha. Yan na Miss Bay guys, sama nami upamalit sa among kuan. Wow, kay cute sa ijahang bibi ni Kimi. Diyan ang gilisan. Tara nga na, kamro ko na arsa na ijang sayal nak. Tara nga na sayal, arsa ha. Ana, sige arsa pa lubot to na, arsa. Tara nga, ana. Tara nga, sayal ni siya. Nice na no. Yato bang kuno na mo bibi. Wow, kagwapa ba si ijang bibi. Diyan sapatos, bago na or wag na. Okay, so ata ning labhan ni ijang sanina. Oh, giilisan man ni jagihang kuan baby girl. Si Mindy o si Charm. Si Mindy. Kana, Baji. Mindy o si Charm.
Diyan ang giilisan guys. Kay New Year naman kununja. So, mag-ilis ag bibi. Advance Happy New Year na tang tanan guys. New Year. New Year. Happy New Year, everyone. God bless. God bless. So, mo na ni agamong. Mo na ni gamang gipalit. Gipalit ko dari guys diya. Aparnes ateng kanunja. Kalimutan ko palit og kinding lingin. Lignin po na. Kinana. Jakare para nes amang kanang so nanda nang para sa mga biko unja. Saan ba? Manakot para sa among lutuon karon mag minudo mi karon guys palit mi og patatas og carrots na magpansit mapud mi mo na palit mi og kuan repolyo palit mi repolyo og kuan repolyo og kani paminta sibuyas dahonan na gamitas ang pansit so kare mga prutas-prutas di apon may mga prutas-prutas guys may orange kanang na ay apple diapod grapes diapod ni palit pod may gingari chipon cake pites na uy okay na kaadyo Money ma. ha Mara lagi money. ata nang gamiton nandiyan nak ayo sana labtinak ha ata sana dyan sang atdan kaya ata nang gamiton mamaya okay napod may kuan guys rambutan yeah. Oh, hinatag nila sa kuan GR mga silingan dari rambutan Manila bisong palit ko sa kakilo tagaan na may kay wala man kabot sang kilo kaya man nagdengan og kahinog og rambutan apple orange tong grapes apay sana oy napay buongon unja okay kayo so unja na may magluto kanang unja na magluto guys kaysa supa uy sa pa unja kakuya na advance happy new year ninyo tanan guys amping mo kanunay God bless na tanan happy new year na tanan guys so karon ako nakabalik og kanang na vlog kay ganiha na busy man may ganiha di man may kanang giadto sa mga ipahaluna ba so kana napahaluna naman so na busy may ganiha guys karon ako naka vlog og balik gikas among pagpangumpra ganina so kay diha mi gilakaw nga importante kaadyo no so mo na among kuan guys among gipangluto karon among ginagmay nga handa sa among pagtagbos bag-ong tuig dami minudo nagpansit pod mi tapay among macaroni salad tapay among salad adto katong buko salad ja dapat mi kani chipon cake na nga pakay na sidlanan dan dapat tay mga palihi kay kani lagi ang palihilihi lagi portion naman sa tay mga palihilihi di ka dyan mawa na tong palihilihi guys kay mao naman ni ateng naanda ning ateng palihilihi lagi o na daghan ang kuan na daghan dollars dana pwede mo mga readers ba manguha mo kuan dollars na $50 Zada pa yatong kare. Oh, di ba? Sana all na laman. Happy New Year kanatang tanan guys. Maazong pagtagbo sa 2026 bitaw no. Maazong pagtagbo kanatang tanan year sa tuig 2026. Amo ni among handa guys, ginagmay. Kaya ron diin taon pud mga daot bitaw. Nara, simple ra gud. Happy New Year kanatang tanan. Ginagmay. So ang biko mo ibig magbiko mi ganiha guys so naman jud maapas kay kapoy na ko so magbiko mi ugma na mi magbiko so then naman po guys alam po daghan na rin ko an handa so di naman po na mo mahurot eroy pilar ba yung tawi kinanaan lagi Happy New Year ka na tanan guys. Happy New Year. Happy New Year. Mapay pagbakod ni Kimi guys. Ang mga kuya sopas ubos guys silang ipangadto last nanay. Happy New Year everyone. Insa na ini alas 12. Yung alas 12 ba? Wa pa man namatas na tito anong ang gibakod. Hindi na bag mga laki. Uy. Happy New Year. New Year. Happy New Year, Ken. Happy New Year. Happy New Year, guard. New Year.
Happy New Year sa tanan. Haraman, andam na ba ito pabuto? Haraman. Ito, andam nila pabuto guys. Ito, anda ba, paka-paka lagi ng agi. Paka-paka lagi ng agi. Anda guys, naman eh. Kisa man ron si? Kana, maso, anda, labaw po na. Rang-rang po na anda. Uy, pag-ilis na. Sa po na yung Happy New Year ko may ilis. Kaya day. Si nanay guys, naka-polka dots po siya. Nundok na sa mainsi kasi 11 ko na guys, 11:50. So 11:55 na. Hapit na. Happy New Year everyone. Happy New Year kanatang tanan. Happy New Year guys. Happy New Year. Pasko na guys, alas 12 na. Alas 12 na. Happy New Year kanatang tanan. Happy New Year. Happy New Year na tanan! Woo! Welcome 2026! Or blessings pa nga mga bot, labi na ang matong panglawa sa tibuok pamilya. Happy New Year! Uy! Lagputagang tuloy. Uy! Ay, isugkin! Ay, susingkin niya! Ay, susingkin! Dali! Happy New Year everyone! Welcome 2026! Dali na kin! Uy! Rosep, tubangan! Wala pa mga guys. Rang-rang na sa idang. Wala sila ko. Happy New Year na tantanan guys! Masong pagtagbo sa at ang panahilag na natin si Siyo. Hey! Masong pagtagbo sa year 2026. Buto na guys, buto na. Ano na? Parang laking kin. Halala. May power pa. All. Grabe fireworks nga. Pila ka rin nga na ano? Ganiyara ng buntag ipabuto. La. Palukoy din. Sa. Habag duha ka bata. Palukoy. Uy, ito na. Buto na. Grabe na guys, buto-buto nagkuhan. Nasa mga palibot. Nagganihara mag ilang pabuto, ilang ipabuto-buto. Uy. Happy New Year everyone! Uy, stay na rin sa matanong. Happy New Year! Happy New Year everyone! I love you! I love di mama! I love you baby niya ko! Happy New Year! Apa guys? Happy New Year guys! Oh, sila sa nanay! Ang nanay be! Anong na? Kaya natantanan guys, mga anta rin jo! Nga anta. Nganta guys, nga anta rin na kuya. Pagka na. Yung ipagaan guys, puro dessert. Kaya nga no, mga busog man sila. So guys, mga anta rin jo, mga anta. Pasilas na night, pasilas kuan, gawas. So nga ni guys, pasigaan na to tanan siga. So siga dari siga sa among dari.
sa kitchen area o gari pod sa Pikas Kitchen o padong dito sa tapos sa CR. Open tanan natong siga aron guys. Open tanan natong siga. Kayabrihan natong kanan siga. Hamas ading pakan ah. Ading? Ha. Tay pakan ading. Nalas na nay. Nanay pakan mo. Dali. Tay pakan tay. Happy New Year. Wasan sa tatain, wasan dali na ding. Kaan. Guys, mga tanin jong ang talaan. Si Kimi kay na. Kimi sa mi mga kaan. Rambutan. Rambutan mga kaan Kimi girl. Tatay. Dahil na po tagi mo dahil. Makaroni, favorite sa kin ang makaroni na. Favorite sa limang makaroni kino.